Iko, ano mo tumusabot sa kabaga nga. Naduko, siguro ka. Ha? Naduko. Hindi, pagkapandol kay Kalit man, tumpo na doon. Ulpot siguro siya. Nauna ni mo. Doon naman. Bakit naman sabon? Ikaw lang sama. Atay, luko. Pero wa mabilwa. Oo, bod. Luko siya. Ako na naman pagtataw dyan ako nga. Si Mercy joy katawanan na dito Miss Masin. Aray inita ka do. Sa paghuman kalit uwan. Di siyempre, silumi bahay nga dako. Pero pag igod nga nang gamay na mag-ana, wala kanindahan namang Ano, dito mo. pandar. Kan. Karon kay buylo, pabuylo man na doon. Buylo na kay kurba na di preno, basta pag preno to ana ko balik ang motor. Basta Mercy hebilin. Alis siya sa liwa. Wala po. Kapahilo si Mercy. Ang sakit ko kay Mercy. Oo. Dili day preno. Pero bang imbis kay di ba Pilmira, da segunda nga ibabaw. Tercera nga ibabaw na po, tercera. Nabalik mo sa Pilmira. Ay, diyan. Kay naanad man ko sa kanang RS. Aris nga, permirang anak. Oh, ngadto ubos na. Pasta bago pa matutong ang umot. Ang na kay permiro da taas na. Oh. Kaya og nay kusog gado ka, tamakan nga daw na may kusog nga ta. Tamakan. Kung magsunod, gato. Aga ko kay nabili, anak ko po ko, naanak ko. At kining ang tiil hanggang nanas madubila, ang kini naipit. Natatagal pa rin. Ito, adyan nga pagduduwa pag sakay. Sakay, bahala na ko sa ito. Sakay kay antod ka, may kurata, antod kay... Tapay ko ano, pang ano. Pero kan luto bitaw. Anol! Kan luto, pero kan sudan. Ano to? Yun nun, kay... Humba na Ano to. nga, awali ba na... Ito, kan bitaw ka ng kon. Tinuwa ka ng... Ano na ba yung pedal? Diya. Maniho pod. Mabuhi ba? Ay, uli nga. Sukat-sukat di pagsugod wa magado na dili. Wala absent re. Na agad nang kamuto. Makawawa na ate. Makawawa mga ni, utan ko ng kalabasa. Nakautan. Wa may sponsor ato, kautan din kalabasa. May nama ka mga rebel? Dali, ako na may inom na... Oh, sekreto kay Pan. Nuli na, nuli, minom na nuli. Ikaw, Del. Pidel mo inom na pidel. Oh, kay... Ako na. Ikaw naman dyan. Kapag man doon, nagkuhan pa, nangihita pa dito sa kamili na. Kay... Wala naman na sila magpa. Kaya nakadukay ba sulti ko dito. Dili, ingon na. Patuon na po ko dito. Bunga karong pizza 3, ang pare. Kinakita lang siya pasiguruan sa ang pareha, patuwa dito kay. Tapok ni mo sipyo, di mo ko. Bunga. Bunga ba sa kan? Anaspak ko. Konsyal buntok sa una. Ito mo. Dire. Matuon lagi ko. Ada dari bisik na yung mga on dyan. Kuan. Luto ko kayo. Ang luto dyan. Ito na kung ilan-ilaro na na, basta patuon ko ni dyan eh. Usay, hindi na naman punday. Para mo ato ko, ya pre. Pag nga rin pre, pag dag tools kay akong ipaado ni mo ring makinan ho rin nga tambay ng makinanin. Para mahingat to ka. O pa rin mga to ko. Kunda, ikaw man na to, ni mong ado siguro sa makina, kita mag-ihas baboy. Kunda, tools, tinuod ba na di ang makina, kauton ng makina. Na ado na ang makina. Pero no, ako kayos baboy kay agi damang batang pulis ko. Nang maniho dito. Hindi alam ka kay Tutuan. Hindi naman ito kung giikan. Para lang mga mahingat to ka. Okay. Di man kutig kung na kay kanang mayo duha may pista na sila. Namay niya sa to ilang pista na. Kalakinaan da kabadinhan. Duha lagi na po sa murag katapusan pas mayo.
tawag nila Santa Cruzan. Dili oh. Amayo ni man kay Budget City man. Amayo. Sabaw. Unsa kay Ay, dito luto. ilagay sigaro magkarbuhan pasikatay ba? Na bisita handa. Pako na nang ilagay. Ano? Ay, daghan na ginot? Pagpupos ng simana nga Trabaho. dili. Trabaho, pero karni pero may kaya na karni. sugong puno kada sa inas ng baboy. Masim. Ya, sudah mo. Ang sir ko. Pinagmasin mo na to. Da, Masim to kay may sinukong. pagkakakugon, di ka mo. Kung may bisita, di mo. Dali. Oh, may kakugon na sa karne ha. Pero ginang kuan si kung nga resultado makapalit og karne si ang susing to. Mas taas to. Santa, gilad. Sobrang to si Tinta. Portao to ba? Portao. Oh. Kung kuan ka ni dyan tao. Ora gitikiti ko nga adohon nimo gitikiti kana bang. Portao lagi. Oo, kaya lang adohon nimo ganang kanang ay mo si Japagado ba? Murag. Mado to mo kuat. Pero imo gani supak-supakon. Wa. Ay, di arao. Sumapir na mais ni Ha? Ano na mais kit na may. Na direp nila. Wow. Hay gi. Oy, dayas. Wes lay nilataan. Ya. Dumatoy damo ko ba sila ni snack ko mga dumatoy ko lubas. Ayan. Mais. Nugutan. Prepare ka ni. Singko ni. Murag singko din eh. Ito mo sila anak. Bus. Oh, si kaimin siguro ni kay si Dibim pag gisugo. Imin. Bay. Utungab sa taring kumadron ha. Ano na? Ano na? Maadyo no na kayrong parisan ng isda. Nawa si Juan, si tingnan ning Noel Bihay. Uban may panagat. Karon. Wa ko pagi, di ja mukha lagi pagi. Ay, pagligdan ni da. Unsa nang pagi di delikado di kuha ni mga witik na iko bra. Alam, bantay lagi. Sa gani ko ado. Unsa ba ni bunalan ra mo itatay na? Ano may sapang. Ano mas pangon. Katong ako sapang. Pero hamay idang lami na idang murag mga pakpako. Oo. Lubang naman ng mga karo no. Agawan gud. Gawan na mga katong-katong na. Napapanig kuan. Kukaon ko budu ni hotel kuan. Ang mahalay ko kaya Juan ho. Matbayway baligdan ho. Do ka bugda ko nga. Kuan gud agduha 7 kilos, apit 7 kilos kumay kuwan. Ang para na. Ko lagi. Wa ko nasod sampo magkuan. Ano lagi piko ito dito para matod. Tigdan nila lagi. Dili ko na jam kaon. Pero bisag di hapit kay lang nga tao dia nailipsan dito sa kon kuno nangado ko nila. Ma'am, sinawa mi ning litson ma'am. Sinawa rin. Litson nga ni wa mahadlok ng sakit sa tuhod pero kuan hadlok pagi. Pero litson wa. Oh, unod. Pili man unod. Okay na po na will kay nangado magawil. Kung makamoingon nga Litor. ma'am tagay ko panit lain punit na. Aron nang lain na ka do. Alay na pud ibalibad. Ay nga, ka boy. Ayan, may punit naman. Habi ko 10 kilos gihatag. Doktora mo ba? Lamin ng pagi ununan. Ah, naglindota. Unang tuka. Basta wa ko magbanhapan ng Nicole kay pasing mahadon kong Nicole. Kaya wala dito sa Nicole na. Ito pagi. Pero muna rin ang atong mga sumit-pigin mo. Paan? Ang TL bitawin ko ano yung balik no nagay. Taado na ko agnokos. Hapit lagi. Nokos. Agduha ka buhok, hapit 7 kilos, agduha. At kini mga ina ni musug kumukaon kog mapagim ko ana. Kubag mo na.
Ngul-ngul na, mungul-ngul. Pero di ko na para. Ano pareha ning aho nga pareha ni na. Manlubang nga din ning mga ini. Murag maga-maga. Lenjek no, mga tol. Labi na mo kaong ganang pasayan uwang. Oh. Ana. Maga ng samot. Katok ako doon sa... Na nagkilaw lang ko sa Tunos Gibe yon. Isip-isip ba, Peter, tayo na to. Peter man da. Sumang bisita. Siguro man nanuhig sa mga seafood sa bakasagaran. Dito ko sa pasayan. Bay. Saan to bigbog na Ano kami? bang murag? Sugpo Ano yan? Bang nay? Karon. Ako na bang Tagalog sugpo. Alimangong dali ko ba? Titawag Ganing kuan kaning naay kay murag kalinis og Nulog mo. Nay, Di. asag yung mga Ano wala kay kaning batik ba? Ah, kuan. Kaning Kanilitek sa gagmay pa, dagdag ko kanang di kanang kuan ba mura bag alimango. umur lagi da Oo. tak asi jangan murag Oo, kanang- ba ka na bang nigpis lang magdaog Murag kasag ba? Murag kasag. Ah, na- lambay. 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 Oh, lambay. Lami mo na kanon di time sa mes. Lambay na. sugan ang kalubang na. Ano ba lagay? Tudak Kita ko bitaw kung pasayan gamay, kung lahat ng lambay. Giwad ako pumunit sa litson. Oh. Sipo daw. Diba, terus pagkahapo lagi lipong bitaw ko. Kusog na. Gitapan ko eh, desindahan sa di ko. Ay, bebe. Papang kuan. Prigos. Ano to? Mana guys, kay lipong ko. Ang bata gi ko. Karan, tubig ako, bugnaw. Sa ito ko da. Sandi ko, mating di mo makaya mo ron. Duo ko ko. Mating dali nang to bata. Lingkod ko matinang ko ng lawas sige ko na human na di pangapon. Sus. Agaw ka lang Ginoo, nga mga pagkaon nga murag na nadaot ko. Muna na to, di na ko mukha pa sa'yo. Kabaw, Kabaw kabaw. pitausan ni kabaw podog na imong batis lawas katandog ning kabaw. Bihag, kalis Ginoo, wa pa kumakuan sa bihag. Kabaw ang pudoy, mga kabaw-kabaw. Nga, Pa mo delikado ko na. kabaw, may lami ang Nga, kabaw lang nga, ang lagi. Kanang mga operasyon nimo, mga makalubang ng kabaw. Ng mga sakit-sakit nga murag alanganin. Kabaw likado ng kabaw. Kaya masakit, sakit tong ngipon. Na nairihan po ko kaning alipapa pod. Paano? Nga imbes kay imong dugan pagluto mura na hinog rubber hinumontol na hinog hinoon. Pinakuan na, pinakurat. Mao mga nay. Pinakurat Dahil si na. mama kay di ka mao. Aduho na dito sig pabukan Igor basta kay pa- na. dako hing ana na dito. Mugahe. Mura na nagguma. Hing ana nimo montol na. Murang guma. Huwag mo na panduga dyan. Basta irihan bitaw ko. Mura ng bulbog ko ang mapipagbuton. Suka kalibang ito daga. Kadaot na. Ang imo ni style na, pinakurat ra. Ini ka ba tuslo ni mo na kuan murag. Bukal ka sa lagi. Oh, imo na nang paduga dyan. Oh, lakay ki ba leha na. Tinggahiya. Ingat man Meron, kahit guma. Laos ha. Kuan na ituslo sa nagtubig. Ihumol bag tubig ba nang kuan. Ko bitaw no. Sa init na Sa init na nalanggaw ako nang ba sa singaw. Init. Mura ba sa kanang Og sa ay, og sa ko si kada. Kaya man na sa. Kaya man na mabrehe. Ang kuan na sa init ba sa ihumol sa tanan ng tubig. Ikuan ba? Humol. Iko lagi glasa di mo pras ka nang Ubos sa kuan kay murag maningot. Ako karon buhay gyapon pero hindi siya makainom. Tanang klaseng inom, di siya kainom, di siya kasuwat. Sa to pa hindi na nang. Di siya kalakaw-lakaw, di siya kalakaw-lakaw, di siya kada adlaw gadto na inig inom siya no, kitutog. Magdanag ko sa kalapad dire. Ining mata na, mo ni mong kape. Ana magtingog sa tunga, ini ko na tunga, mado na siya lakaw-lakaw. Pero di siya magkuan, aron bugahan di siya kainom. Kasi daw di malaski. Oh, Kuan ni dia murag hapit na. di pa gadto siya kasuwat. Ug di siya kainom. mura di sa grass cutter dai bay nga. Heater. Na heater. Ag ewo po murag lupoy. Pero bilang Agad ko, di sa grass cutter. eh nang ano, hantong karon. Ang edad siguro karon mga 70 na sobra siguro. Ano? Buhay gyapon. Alkoholik ka di sa lawas mo, ngita do. Kulig ba longgor ba ma? Pagkakalo ko ng istorya. Na po yung barkada po. Matato ay di ugmo, di pud mo ala magkurog-kurog pud ugi ka inom. Ako na lagi na. Adik na na. Alcoholic. Kurog lagi ya. Paimno nimo tanduay. Katos kwan. Jupid ba? Ang jupid. Di magka-concentrate ba og Og di makainom. Lujar mag... Way, namatay na? sukaw. Oo. Katong na yung dakti dyan. Oo, makainom Kini ko nga ho, kini Maski, ha? nagbuhat sa gaho. Di po siya kakuan og di makainom. Karon kay tulome. Tulome nga gitatuan, ako'y last. Nasubrahan naman po siya. Tinanong ila. Basta na nasakitan na sa dagong matulog ka po, di na makontrol. Dili makina. Eh? Ano may murag mag-ana ra kanang tawagan na kanang murag Kay kuan pa 1990s pag kining Ah, tatuan. di na mo. kanto manumano. Oh, mano-mano. Pastilan na gano'n na.
Pwede do sakita do kadto pero alag tanduay basta upat ka long neck na horot. Nasobra. Kanang Pero di mo to dapat kuanog di lagi makainom. kanang manumano ang ana-ana. Sakit na kay Control. sakit na gid mo kapreha. Kini o machine man eh. Masin lagay. Ingon yung pareha dudot. Maglagunot ra Kini gigamit ani bay. Siyam kadagom. Lagay mo rag Siyam kadagom tapad magsige tog ug imo tong Ganang dago. ug imo sa tanawon silib mo pisilipin mo ag dagom ilhan mo banana. Koto unda. Kini tag sa din sa kilid ko arni tag tulo ka dagom. Pero magtinanggalay karon kini katulo naman ni gitanggal ning aho. Inig kaado malata na dalad. Inig kaado na aghapon, tato aghapon. Pero kanang imo dalian na mata. Law man ang ija. Mabaw man imo. Law man. Pero nasama na ko kausa din na nalapuan sa mantika. Kuha. Murang hilanay nun siya na. Matanggal lagi sila. Nipis naman. Nipis la. Ay ija kay law man. Kaya tulo na kay di man ko ma-release og di na pa doon. Di palitan og kanang nay aksido nga ibutang na basta lata ni kado. Ni tanos doktor. Sige, okay. Samahan na ka papel. Ini kaado managi ako ni kaado. Pero na may kuan nasa Facebook ba tan-on ho mating lisir mo. Tudok magkidipidla pa puwa ba? Mura lagi oh. Abo gigibutang hang gibakyo nga ingon sa lisir susupon. Kana ba lisir yan na. Na kaning inanay puti na ba di mabili mo sa gamay. Tanggal. Oh, di ang uban kay iingon magunga isugba og mga bakal iingon di man makuha. Di mo ko anak. Kay nakatunot naman sila. Kini nga ho ko ani mura aksido ni nga ho ibutang. Magmahay ka og mukuha og buhi. Ang ara Burot. namig itong itom to bali kong tilok. Burot. Arang mahala lang yung palisir ka. Lisir ah. Kaya na pa laser sa among ospital, laser magkukunin last na pa rin laser. Laos na, hana. Laos na. Tapad daw ko na, tapad daw. Takpan ya, takpan. Pan. Patingog gulam ni Kuan. Bluetooth na baki Mamasol. hasta na tikling. Di jara maganaw sikpaw. Hmm. Aron di ka nakuha. Katong mamasol. Manuol Katong baki baki. kadto mamasol baki. Lagi Hmm. mamasol baki. Ko ano ba kanang speaker dire? Ang mayan. Ako ano Sa sa mga tawagan mo tikling. isa to, isa. Na madugay mo hawin mo baki. Inig ana, inig glow, inig mo nanim kugat. Iya ana ita mo isa. Ana onda dos muskit sikpaw. Upa. Magato Adlaw dili ko, bunalan. Kaya mga linaw-linaw, yung inaon niya. Nga nakuha. Pero amang ko sa baki rin sa gilid. Dako ba speaker di volume. Amang kawas mo baki di na naon. Kundi jo na edited kay mailaman nimo inig ingon nila nga mo na Lukso. si pound oh. Tikling Di lagi. mo buhi, what si pound. Kanang kiyaw. Mga kuhol ilang pambukon. Bluetooth na gamit na. Tingog, patingog. Bali mo ikatian. Babibaswa pwede rin nakakuha babihas. Unsaon? Wa pa ko kagwa na nga. Di magsilbi Di babihas para mag-uban silang tanan nagtingog kay may nga. Di bitaw nangating amo ba. Nga naman na tingog. Nag-open ang isang data. Nag-open ang data yung Bluetooth ba. Yung sige nagtaop. Just na okay. Ay Bluetooth lagi. Napislit ito sa napislit ito yung cellphone oh, ingon ng speaker sig taok ba ingon hello basta ngo nakihas. Ladog. Oh, iya ba hello laing tingog. Kay tao ko naman og napislit na kon. Makaila ra jud kay markihas mo jud. Oh, tingog malig manok Oh, idang gikuan. i-search nimo kanang labuyo ng mga manok. Wild ay manggawas ang markihas, maawad og matingog kanang mamusili sa mo kay badji may pangkuano nila kanang mukakak bitaw. Basta nang ladjaw libon ng malaki, bukbok, tungko to ng kahoy nanaw asal pita kakak, dai bitaw. Pusilon og kuan ba? Kay tabunam to ng mga speaker. Nagkaroon sikat na ng mga kuwan pero karon hinay ang mga vlogger. Nakidakpon man. Ultimo ng mga makadakop og sawa. Pwede makakasuhan. Milo. Kana jung uban mag-video kay mag-video sila sige panguharon mga pila ka adlaw mag-video jud sila ng ilang pambuhian. Kay makasabutan ni ba nga delikado na. Delikado. Hasta kaniyas dagat gani wa ko kay bawo nga kanang maming, bawal din ng maming hasta ba nang kanang green nga kuan. Da. O kanang arang kaanghit ka daw kanang
Normal. Mulmol. Mulmol. Ah, mawala dahil. Nga naman. Ah, bawas. Ito lagi na. Lagi. Ano ba to? Merkado, Ba to ha? na? Ubang merkado na nga, pero kung na mo reklamo, tako. Ito. Kanang maming. Bawal ka to, limang ka. Aran nakuha ka itong maming, murag galon. Ipakita doon nga buhian. Puro bawal. Eh, subat mas plangre, ang nakuha ka itong paon nga, plangre. Kay Nakuha ka na nga. kanang mga mulmol ka mo subad na plangre kay to masabat tama na sila. Oh, buhian lagi na, ipakita niya ilang buhian. Go ba ka na patagi gamay pasulit ko ang lagi ipakita kay buhian. Buluton. Sayang man, kay mahal man ang kilo. Oh, lagi, ang mahala na. Kaya di man makita yung ipasubay rin Mahal kilo na dyan. Oh. Arang, ano na, arang tan, parang na ilami isok ba na? Diskarte na, diskarte. Onda, Mulmol, agi, labang. ikaw lang kamera, i-distance sa kamera, onda na lumiro size nga tangsi. Di daw kita. Asa mo makita ini gini Buhay, awan. Wala, langoy na. Bilahon na din ito speakers niya. Di gani ugsok ka nito daas. May badot ugsok hikot ang tangsi kang dantun isda ini buhi. Karong makita ini langoy. Tanang iho. Iho ka na, iho. Samot ka ng lumba. Oh, lumba kanang Lumba. kanang kuan. Gulpin. Kanang na ay, pawikan. Kan. Madali ko karne ng dupin. Wala po makatilaw pawikan na. Ang gupuhag karne ng Di kawikan. ka mo kawikan. Wapo karne. Lumba kay murag kabo ng lumba. Lumba. Itong gag Kanang kanang dupin. Kanang iho ang hit ng iho. Mura ang iho mura sa kanang pagi. Sir!